Seventh-day Adventist makes Satan their savior, their sin-bearer, and vicarious substitute. Inyo pala nang mabasa mga kaigsunan, murag manlimbaot na ang atong balhibo. Kay kadugay na nato ginalihay, usara ang paagis atong kaluwasan. Ako muabot sa labing madali, apandala nako ang akong mga ganti sumala sa mga binuhatan sa mga tao. Nahibaw na ito mga kaigsunan nga ang word nga nagdala siya ganti inig-abot niya, mauna ang panahon nga ma-declare niya kinsa ang angayan makadawats kinabuhing walay katapusan, kinsa pod ang angayan nga dalon ngadto sa silots kamatayon nga wala po'y katapusan. Kaya duha man lagi ang destino. Either men will receive eternal life, duha ra gyud kabuk, langit o impierno ra ang gisgutan sa Biblia. Now, ang atong binuhatan sa buhi pata mao'y basihanan sa Dios sa paghukom. Kung ang tao takos bang maluwas or dili. Nganong importante kayo ang pagpasantop ni anak? Kay kana siya mo'y nagtudlo nga walay mahimo ang buhi nga mga tao alang sa kaluwasan sa mga patay. Well, the answer to our hope, part 5. Sa atong series, we have always reminded you, our theme for this week is based on the text in 1 Peter chapter 3, verse 15. Diin ang magsusulat sa balaang kasalatan, usa sa mga tinun-an ni Jesus, nga nahimo pong usa sa mga haligi sa sayo nga kasaysayan sa Kristyanismo, si Apostol San Pedro. Nagsulat siya sa 1 Pedro Kapitulo 3, versikulo 15, kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag sa mga tao nga magapangutana kaninyo sa mga paglaom nga anaa kaninyo. Apan buhatan ninyo kini, uban sa pagtahod, uban sa kalumo, uban sa kataha. So that's what we are doing. Today, we will be discussing another objection, another accusation, or sa akong pagkahubad, another point nga na-misunderstood ang inyong mga kaigsuonan nga mo'y naghatod kaninyo sa mga tulumanon pinaagi sa Hope Channel, ang Seventh-day Adventist Church. Niining panahon na, atong tunan ang objection number 98. Nga mabasa nato sa basahon nga Answers to Objection, page 410. Unsa man nga objection unsa man nga misunderstanding, unsa man nga accusation, unsa man nga labeling nadawat na po sa mga higalan ninyo Adventista. Matod pa sa ubang mga kaubanan nga wala pagyud kaayo magkasabot, Seventh-day Adventist makes Satan their savior, their sin-bearer, and vicarious substitute. Inyo pala nang mabasa mga kaigsunan, murag manlimbaot na ang atong balhibo. Kay kadugay na nato ginalihay, usara ang paagis atong kaluwasan. Ang ato ragyong pagdawat kang Kristo Jesus nga atong manuluwas. Kay ang iyang kamatayon sa Kalbaryo sa krus, mao man to'y nahimong puli sa atong kamatayon. Kita manggud unta ang mamatay kay kita may makasala. Mo manay pangayo sa hustisya sa Dios, apan dunay nagpakamatay alang kanato si Kristo Jesus. Kung dawato nato ang kamatuoran nga iyatang gipakamatyanan ang kaluwasan nga iyang gihatag kanato ato gina ang kaluwasan. Apan niya ay pipila nga may nabasahan nga gamay ako masuti nga gamay kay wala man nila gi-exhaust ang pagbasa. Gikutlo ba na ay mga pila ka kutlo o niya i-slice niya hiplasta na muna na ilang pagtulunan. That's not the case. When we do a certain study, we have to make a comprehensive consideration of the context of the lines that we are talking about. Kining objection nga Seventh-day Adventists make Satan their savior, their sin-bearer, their vicarious substitute, gibase ni anang sanctuary doctrine, which is actually the portrayal of the Bible regarding God's plan of salvation. The sanctuary judgment, the sanctuary and the judgment are two very important subject matter nga dili gyud pwedeng buwagon.
The sanctuary portrays the method of God's judgment. Maingon nga, ang sanctuary naghatag sab sa ato sa katinawan kung unsay paagi sa pagluwas sa Dios sa iyang katawan. Dinis yuta, nahibaw ta nga ang hustisya, ang paghukom, maoy paagi sa pagdetermine kung ang akusado makasasala ba o dili ba. Kung makasasala siya, ang husgado mo'y muhatag sa hustong silot. Apan kung dili siya makasasala, ang husgado sad ang mo deklarar nga acquitted siya. Wala siya'y tulubagon, dili siya gukuron sa balaod. So mauna, unsa man ang mga elemento sa paghukom. Now let me go back a little bit, rewind a little bit. May misunderstanding ang ubang Christians tungod kay dunay pipila kanila nga nakapunit og pila ka libro og nabasahan ang pipila lang kapasahe sa mga sinulat sa Seventh-day Adventist. And specifically, diha sa doctrine of the sanctuary, dunay usa ka seremonya nga gisuwat pud sa Bible, gisulat sab sa Spirit of Prophecy nga naghisgot kalabot sa duha ka mga kanding sa panahon sa Day of Atonement or Day of Judgment. Ang usa ginganlan the goat for the Lord, ang usa the goat for the azazel or the scapegoat. Now, ako ning gi-prepare ang inyong mind ani nga terminology, but the details of the explanation I am going to go through in the next few lines. Ato sang unahon paghisgot. Hinumdumi na point out na nato nga before God comes into this earth, doon na usay mahitabo nga judgment. Kay kanang iyang pag-anhi dinhi, ang redemption naman na, ang panahon sa pagluwas. Apan sa Pinadayag Kapitulo 22, giklaro niya ang iyahang paglitok sa pulong kalabot sa iyang pagbalik diri sa yuta. Behold, I am coming quickly, and my reward is with me according to what everyone has done. Ako muabot sa labing madali, apandala nako ang akong mga ganti sumala sa mga binuhatan sa mga tao. Nahibaw na ito mga kaigsuonan nga, ang word nga, nagdala siya ganti inigabot niya, mauna ang panahon nga, ma-declare niya, kinsa ang angayan makadawats, kinabuhing walay katapusan, kinsa pod ang angayan nga, dalon nga to sa silots kamatayon nga wala po'y katapusan. Kaya duha man lagi ang destino. Either men will receive eternal life, they will be awarded that because according to the judgment, they deserve it. Sa laing bahin, men may die the eternal death tormented by the fires of hell. Duha ra gyud kabuk, langit og impierno ra ang gisgutan sa Biblia. Now, that happens before Jesus comes. Sa ato pagbalik sa Ginoo, nahumana ang paghukom, nahibaw na siya kinsa ang iyang tagaan sa ganti ug unsa pod ang reward nga ihatag. Reward or punishment, mao na siya ang klase. Now, ato nang hubaron pag-ayo aron nga makasabot nga unsa may proseso sa Dios sa iyang paghukom. How does he determine who goes where? Who is saved, who is damned into destruction? Ato ng subayon, pinaagi sa unas tanan ang paghulagway sa pamaagi sa paghukom diri sa yuta, and then we will shift into the biblical judgment. Diri sa yuta, ang hukmanan, dunay pipila ka characters. Number 1, ang akusado. Suspect, matud pa nila. The accused. Number 2, the accuser. Munang naay kaso. Kaya gunay gisumbong, doon na po'y magsusumbong. Doon ay giakusar, doon na po'y nag-akusar. Muna sila ang first main characters sa usa ka jury, kung kaso. Ang ikatulong nga character who is very important is the judge. Ang katungdanan ng judge, mao ang pagdetermine kung tinuod ba ang gisulti sa nag-akusar or tinuod ba ang pamalibad sa akusado. Pamalibad or pagdawat. Mo man ang iyahang rule. Number 3, the lawyer. Ang abogado, o sa ato nga present nga set up sa atong judiciary system sa yuta,
Luyog-luyo doon ay abogado. May abogado ang akusado. May abogado ang nag-akusar. The plaintiff. So, mauna ang mga characters. Ang number 5 rather nga character nga nasa atong present judiciary system, ang mga witnesses. Pros and cons. Batok sa akusado or in favor sa akusado. Batok sa nag-akusar or in favor sa nag-usar. Naana nga mga characters. And number 6, sa labi na yun sa jury system sa Western world, dunay jury system. Grupo sa mga tao nga gitudlo sa pagamhanan nga maoy maminaw sa deliberation sa kaso ug sila'y magtimbang-timbang unsa kabug-aton ang mga points, ang mga ebidensya nga gipadala. Unya, sila'y mo determine kinsay nagtug-ag tinuod, sila'y mo deklarar mo, tabang sila kibali sa judge sa paghimo sa determination of who is guilty, who is not. Ang number 7 nga element sa judiciary system o ang documents, exhibits ang ngalan nila ana, or records or evidences. Mauna siya ang mga butang nga makita nimo sa atong judiciary system. Number 8 yun, the law itself, which is the basis for the very reason why there is a judgment. Kay duha raman ka klase, either nga ang giakusar ni violate sa law, munang naay nag-akusar niya nga violator na, angay na siya silutan, doon na po'y witnesses, doon na po'y jury. Upon the law itself is the main document that will be the basis for the process of judgment itself. Abi ninyo mga kaigsuunan, sa atubangan sa Dios, kitang tanan mo atubangay gyud og hukom. 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Giingon, for we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in the body according to what he has done, whether good or bad. Naana sa New Testament na ha? Igo lang ng New Testament nag-back up sa nasulti na po sa Old Testament. Nga, niapoy lain nga text sa Revelation 22 verse 12. And behold, I am coming quickly. Ang ako ning gi-quote kaganina. 22 verse 12 sa pinadayag. Behold, I am coming quickly, and my reward is with me to give everyone according to his works. Now, remember, we will be saved by God's grace. We have already talked about that in the past. Ang makaluwas nato ang grasya ra gyud sa Dios. But we are all judged by the law. And God's reward will be based on whether or not we have violated or followed or obeyed the law. Ang atong binuhatan sa buhi pata, maunay basihan sa Dios sa paghukom. Now, nganong importante kaayo ni nga pagpasantop? Ako kusbon. Ang atong binuhatan sa buhi pata, maoy basihanan sa Dios sa paghukom. Kung ang tao takus bang maluwas or dili. Nganong importante kayo ang pagpasantop ni ana? Kay kana siya mo'y nagtudlo nga walay mahimo ang buhi ng mga tao alang sa kaluwasan sa mga patay. Because ang interbensyon sa mga buhi dili makausab sa pagtanaw sa Dios sa iyang basihanan sa paghukom. Unsa may basihanan sa paghukom? Ang gibuhat anang tawhana sa buhi pa siya. Niya pagani na mga igon na sa ginganlan kining process of judgment nga going on sa pagkakaron o pre-advent judgment. Pre-advent gani sa dili pa mubalik ang Ginoo. Behold, I come quickly and my reward is with me. And I will give the reward according to what each one has done. Sa ato pa, sa di pa siya mubalik, doon na usay pre-advent judgment. Usa ka paghukom nga mo'y basihanan sa reward or punishment nga iyang dalhon inigbalik niya. Or kanang lain nga term sa pre-advent judgment, ginganlan na sa laing terminology og investigative judgment. The process of determining
who is right, who is wrong, who is telling the truth, who is telling the lie. Ni ay, babasa na ako nga quotation. Gikan ni sa libro nga The Great Controversy. The subject of the sanctuary and the investigative judgment should be clearly understood by the people of God. All need a knowledge for themselves of the position and work of their high priest. Otherwise, it will be impossible for them to exercise the faith which is essential at this time or to occupy the position which God designs them to fill. Mabasa na sa Great Controversy 488. Okay. Kaya naghisgot naman ta sa langit nun nga paghukom, the heavenly judgment. Let us go back to the history of the procedure of judgment in the scriptures. Unahon nato sa daan nga tugon. Sa daang tugon, naipulong ang Diyos sa Exodo 20 versikulo 5. Sa dihang nanglugwa ang mga katawhan sa Israel gikan sa Ehipto, gipanguluhan ni Moises. Aron moadto sila sa yuta sa saad, the promised land, while they were in the wilderness. And we remember, the Bible tells us, they spent 40 years wandering in the wilderness. But while they were there, may sugo ang Diyos kang Moises. Giingnan niya si Moises sa Exodo 25, versikulo 8, pabuhata sila og sanktuaryo, aron ako magapakiguban kanila, that I may dwell among them. God wants to dwell with His people. And the symbol of God's dwelling with His people is the presence of the sanctuary. So giingnan sa Diyos, si Moises, sugo ang mga tao, pabuhata silag sanktuaryo, aron sila makahibaw nga ako nagapakiguban niya, aron ako magapakiguban nila. Higala, ato ba yung masabtan? Kay si mismo, si Ginoong Hesus, sa Juan Kapitulo 1, versikulo 14, giingnan ta nga, and the Word became flesh and dwelt among us. Naman na, John 1. Ang verse 1 nagingon, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Apan pag-abot sa verse 14, and the Word became flesh and dwelt among us. God wants to dwell in the midst of His people. Ug ang iyahang paghimo ni ana sa panahon sa kasaysayan sa Israel didto sa kamingawan sa Sinai, gipabuhat niya ang mga katawhan og sanktuaryo. Presence sa sanktuaryo nagpasabot pakig-uban sa Dios diha sa ilang taliwala. Wow, that's a very good thing to note. Now, according to all that I show you, muna isultis Ginoo sa kang Moises, sumala sa tanan nga akong ipakita kanimo gikan sa sumbanan sa tabernakulo, didto sa imong makita, imong providan ang maong sanktuaryo sa tanan nga sulod niini. The pattern of the tabernacle and all its furnishings, you shall make it. Sumala sa unsa? Sumala sa pattern. Unsa may kapasabot ana? Gipabuhat si Moises og ang katawhan sa Israel og sanktuaryo diri sa yuta apan gipattern sa langit nung sanktuaryo. There is a sanctuary in heaven, and God wants Moses and the Israelites to know that the presence of the sanctuary in heaven demonstrates His plan of saving humanity. Murakibali ang sanktuaryo og visual aid. Tanawaran ninyo ang gipadayon nga pinulungan. Akong basahon. Primero, according to all that I show you, that is the pattern of the tabernacle and all its furnishings, you shall make it. And see that you make it according to the pattern which was shown you on the mountain. You will read that in Exodus 25. Ang imong buhaton ug buhaton sa mga katawhan nga sanktuaryo, pattern sa akong gipakita kanimo. Unsa may gipakita niya sa Dios? Ang sanktuaryo sa langit. Ang ipabuhat niya kang Moises, pariha sa nakita niya sa sanktuaryo sa langit. Now, ang sanktuaryo dunay daghang furnitures or furnishings. Kada usa niini may simbolo. But before we go to that, Revelation 11 verse 19. Nakita ni San Juan, revelador, ang nakasulat sa basahon sa pinadayag. Og ang templo sa Dios giablihan diha sa langit.
ug nakita ko ang arka sa tugon, nakita ko didto sa templo. Now, usa sa major nga furniture nga tua sa langit ng sanctuaryo mao ang Ark of God's Covenant. And Moses has to be sure nga dunay pattern, dunay sundugo niya nga Ark of the Covenant nga naapod sa sulod sa templo nga iyang gipabuhat sa Israel. So ang earthly sanctuary, ang gibuhat sa mga Israelhanon dito, unas tanan, usa ka type, meaning usa ka tipo sa tinuod nga nagakahitabo kalabot sa plano sa Dios kaluwasan. Or usa ka landong gani na ay tinuod nga image, na ay tinuod nga naigo apan ang landong niini mao ang yutanong sanctuaryo. Ang tinuod nga sanctuaryo tuas langit apan ang landong niini ang yutanong sanctuaryo. So the earthly sanctuary is the type apan ang tuas ibabaw mao ang antitype. Ika-tulo nga description sa earthly sanctuary. It's a figure. Talan-aon. It's a pattern. Nagsunod og sumbanan. Lain pag yun nga pulong nga gigamit, mag-interchange ni nga mga pinulungan sa mga books of the Bible and commentaries. Copy of the truth. Copy. Dunay tinuod, tuas langit, apan dunay gihimong copy nga niya sa yuta. So, ang heavenly sanctuary was the antitype, was the truth. Apan ang niya sa yuta, ang sulusama. Nga naman, ang gibuhat sa Dios sa planos kaluwasan, gidemonstrate niya sa mga tao nga niya adiresyuta. Munang, kung basahon nimo ang Salmo 77, versikulo 13, nag-ingon ang salmista, ang imong dalan o Dios anaa sa balaan nga puloy-anan. Ang thy way, O God, is in the sanctuary. What does that mean? It's like summarizing the word that says, God, your plan of salvation, your acts of saving humanity are all demonstrated in what is taking place in the sanctuary. That's the total meaning of the word, thy way, O God, is in the sanctuary. Ang pamaagi sa pagluwas. Ang tanan nga dunay kalabutan sa imong buhat sa pagluwas. Na demonstrar ka na pinaagi sa nahitabo sa sanctuaryo. So, in short, ang earthly sanctuary was a visual aid. Unsa may tuyo sa visual aid? Gamiton lang sa mga magtutudlo ang visual aid aron dali makasabot ang iyang mga estudyante. That's exactly what God had in mind. He wanted to tell the people of Israel, this is how I am going to save you. And the acts that I am going to do in order to save you are the following. And the acts that Christ did to save us were demonstrated through what happened in the ceremony in the sanctuary. Wow! So niya mga kaigsuonan, atong sulayan ko nun natog duaw ang sanctuaryo nga gibuhat sa mga Israelhanon dito sa kamingawan sa Sinai. Hinumdum mo? Ingom pa ang Dios, pangayo sa mga tao ang ilang nadala nga gipangayo nila sa ilang mga silingan dito sa Ehipto. Tiguma kana unya pahimoa silag sanctuaryo. So out of the things that they brought, clothing, mga furnishings, mga unsa diha, gipang amot-amot sa kapin og 3 million ka mga Israelhanon. Now, kana nga calculation, rough calculation na, because the Bible and the Spirit of Prophecy tells us there were about 600,000 men who came out with Moses out of Egypt and dwelt with him together in the wilderness for 40 years. 600,000. So roughly, kung imo nang i-represent nga kadaghanan anak nga mga kalalakinan minyo, may mga asawa, madubli ng gidaghan una, plus og doon na pa yung mga anak. So roughly, doon na estimate ang mga Bible komentarista nga nag-ingon nga roughly ang migawas gyud gikan sa Ehipto
miabot og 3 million ka mga Hudiyo ug maunay nagpanon gikan sa Egipto, maunay mitabok ni adtong Red Sea nga gipaablihan sa Dios kang Moises pinaagi sa pag-iway sa duha ka tubig sa masigluyo kad aron mahimong dalan ang dagat. Kana kadaghana, nag-amot-amot kana sila. Ang uban nagdalas ilang mga panapton, ang uban nagdalas ilang mga lino, ang uban nagdalas ilang mga furnishings, and they put up together, they built the sanctuary. Now, doon na po yung mga pinili ng mga tao nga gitudlo ang Diyos, nga mo imuhimo sa mga furniture, kay doon na may mga carvings sa furniture. So, kung atong tanahon, roughly, ang inyo makita diha sa Hulagway, mauna ang picture sa sanctuary in the wilderness, kung ablihan kibali ang kilid na ay mga furniture sa sulod. So atong tanawon ang mga furniture sa sulod. Unas tanan, before na, apan wala pa gani ang furniture sa sulod sa sanctuaryo, na anay furnitures daan sa gawas. Na diya ang altar, na po diya ang duwang, kanang gingalan nila glaber. Okay, ato ning tagsa-tagsahon pag-eksplikar sa inyo. Sa sulod sa templo, sa sulod sa sanctuary. Kay ang sanctuary gyud, ingon ini ang iyang kahimtang ha, balikon ako ni. Ingon ini. Doon na siya gikural sama sa inyong makita diri. Ang ilang kural maunay nakapahimong courtyard. Ang sulod sa kural courtyard na. Unya sa dili pa anaa sa tunga ang templo. Apan sa wala pa ang pultahan sa templo, unas tanan, diri sa ganghaan, gikan sa kural, anaa ang usa ka halaran, altar halaran. Nakita ninyo diha sa Hulagway ang aso. Sa unahan ni anang altar sa halaran, tunga-tunga kibali, paingon nga to sa pultahan sa sanktuaryo, anaa dihay duwang nga permanenteng dunay tubig, ginganlan na laver, duwang, sudlanan og tubig. Unya, na ang sanktuaryo sa sunod. Sa gawa sa sanktuaryo, ang wanang gingalan ng courtyard. Apan, ang sunod sa sanktuaryo na bahin sa duha ka bahin. Ang unang bahin, gingalag holy place, ang balaang dapit. Ug ang balaang dapit, dunay mga muebles. Kini ang mga muebles sa balaang dapit. Number 1, ang kandilaryo nga 7 ka buok. 7 candlesticks. Kibali tulo na siya ka nag-ana nga sanga, unya na usa nga naas taliwala. Kaya ang tulo nga nagsanga, 6. Plus naa sa tunga, 7. Kandilarya sa suod sa sanctuaryo. And by the way, when you go to Jerusalem today as a pilgrim, and I have been there for about maybe 4 times na, may mapalit mo nga pipila ka para pernalya nga makaila kamo nga nakaduaw gimo Jerusalem ug moadto mo sa ilang simbolo sa temple na ditoy daghan kayong mga baligya nga kandilarya 7 gina sa kabuok ana gyud ang iyang porma unya kana sa left side na sa kilid sa holy place, left side nga kilid sa tugbang diri sa right side sa holy place balaang dapit. Adunay lamisa diha nga ginasirbihan gina sa mga saserdote og 12 ka tinapay. Unom sa usa ka pundok, unom na sad sa laing pundok. Kana nga mga muebles inadlaw-adlaw makita na ang kandilarya kada adlaw dunay muduslit kay aron pirmi ang siga, ang tinapay sab nga walay libadura adlaw-adlaw sab dun na say musirbi ni ana kay it has to be there all the time. Now, mustep ka og pila ka steps paingon sa kurtina nga nagbahin sa balaang dapit og sa labing balaang dapit naapoy laing altar diha. Kana nga altar usa ka muebles nga gitungtungan sa instrumento nga murag sa ato pang panahon karon murag sugbahan na ay kanunay nga sulbong nga aso. Mauna ang butanganan sa altar sa insinso. Ang insinso, usa ka na kaklase sa sunugunon nga humot nga dunay importante kaayo nga religious function. And by the way, kini nga pattern gisundog baya ni mismo sa daghang mga religious organizations karon. Bisan mo adto mo sa mga Buddhist temples, Taoist temples,
makita ninyo nga ang ilang altar dunay incense. That was actually based on the incense, altar of incense, nga gipakita sa Dios sa mga Israelhanon nga tipik sa muebles sa sulod sa balaang dapit sa sanktuaryo. Now, human niya ng balaang dapit, naana dayo'y kurtina nga nag-abong kay sa likod ni anang kurtina at tuwa dito ang sa labing balaang dapit na to. Sa ato pa, courtyard sa gawas, tuwa ang altar, halaran, ug ang duwang, nya sulod na ang holy place, sa holy place na ang kandilarya, na ang tinapay ng walay badura nga 12 kabuok, ug naa ang altar sa insinso, kurtina dayon. Ug sa luyuan ng kurtina, muna'y lawak nga gingalag, most holy place. Kategorya sa suod sa sanktuaryo. Holy place, balaang dapit, most holy place. Ang dito sa most holy place, tuwa dito ang arka sa tugon, nga gibutangan sa duha ka papan nga bato, nga gisulatan sa Dios sa iyahang napulo kasugo. Nganong tuwa ibutang sa most holy place, kay balaan ang kasuguan. Simbolo kadto sa pangagamhanan, patukuranan sa pangagamhanan sa Dios. Mautoy nagdala sa gobyerno sa langit. Apan sa ibabaw sa maong arka sa tugon, may duha ka manulunda nga nagatabon, gingalan nila decabering shirab. Ang ilang pako nag-abot nga ingon ana, ang isa ana, unya sa ilalom anang ilang duha ka pako nga nag-abot, sa ilalom ni ana, naadihay kahayag nga, I do not know, walay description ang Bible, giunsa na paghimo, kay wala pa may electricity ni atong panahon na, but there is a Shekinah glory, kahayag nga nagsimbolo sa trono sa Dios, nga gingalag, the mercy seat, lingkuranan sa kaluoy. That is directly above the law, the Ark of the Covenant. Now, ang tanan nga inyo makita sa sulod sa sanctuaryo, pulos gina siya may kahulugan kalabot sa act of God in saving humanity. Unahon na to ha, pagsuod sa makasasala sa gikan sa naglibot nga mga kabalayan or mga tent sa mga Israelhanon nga naglibot kay naaman sa tunga gyud ang sanctuaryo. Sa masig sa upat ka kilid, taggutlo ka tribo ang kada kilid, dila nila ipamutang ang ilang mga tents. You know, when I imagine this, and when we went on top of Mount Sinai, when we climbed Mount Sinai, and I've been there 3 times na, kaya naman ko nisaka sa Mount Sinai si katulo, kay kapuyan ako. Kung imong tanawon ang hilabihan kalapad nga patag nga nagitambuan sa dako kay nga bukid, tanang bukid nga typical nga makita ninyo sa pictures o sa movies, gisundog na nila sa pag-drawing kay mao man gyud po na ang makita nimo dito bisan sa mga pictures nga actual karon. Makatungtong ka diha, mulingi ka siyang palibot hilabihan kalapad nga patag sa desierto. Ug ma-imagine mo ang 3 million ka mga Israelites nga nagpundok sa ilang mga tent didto, unya sa taliwala nila anaa ang sanktuaryo. Now, ang ilang kadaadlaw nga serbisyo ingon ini, kung ikaw nakasala, magdala ikaw og karniro paingon sa sanktuaryo, ug pag-abot nimo sa ganghaan sa sanktuaryo, adunay motagbo kanimo nga saserdote. Samtang nagdala ka sa imong halad, makarniro mo na or mabaka, na ay saserdote. Ug kanang saserdote kun pare, maunay mo ministeryo kanimo. So, ikaw, na either 1 or 2 na sila, na may nag-in-charge yun sa pagministeryo alang sa imong pagdala sa halad, apan na apoy labing taas nga saserdote nga musalod sa dugo niya ng maong halad na ang proseso hilabihan kayano. Patanawan ninyo ang gisulti sa Biblia. Ingom pa sa Romans 12 verse 1, ang pinulungan nga kang Pablo ni nga pulong. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Ang mga tao nga magdalag halad,
nagsimbolo sa katawhan karon. Inigdala nila sa halad sa mga ilang gitugyan ang ilang kaulingon sa atubangan sa Dios. Now, nganong ingon ana man na, halad mailang gidala, nganong sila may magtugyan sa ilang kaugalingon. Kay ginganlan ang halad higala og vicarious nga tanawara na. Kana nga karniro, inusinti na siya. Gidana sa makasasala. Inig-abot dito sa atubangan sa pare, ang pare mo, ikaw, ang makasala mo ingon, nakasala ko, sa iyang titles, pare, father ba or whatever, dili man mao ang addressing. They address according to the names. Nakasala ko, busa ang saserdote mo ingon kaniya, okay, isugid na ang imong sala. Ang procedure sa pagsugid sa sala, itungtong sa makasasala ang iyang kamot sa ulo sa karniro. Butang niya ang iyang kamot sa ulo sa karniro. Samtang siya magsugilon sa iyang sala. Kumpisal kay bale. Pag kumpisal niya sa iyang sala, symbolically, gibalhin niya ang iyang sala nga nabuhat paingon sa inosenteng karniro. Nya karon kay iya namang gidownload or gibalhin paingon sa inosenteng karniro, nan kanang karniroha mauna ang angayan nga mamatay sa luna sa makasala. Kay ang prinsipyo gud sa hinalaray higala kanang giingon sa Hebrews, without the shedding of blood there is no remission of sins. Kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasaylohan sa sala. Unsay but pasabot ni ana? Kung nakasala ka, kamatayon nimo ang bayad ana. Apan kung dili ka gustong mamatay, pagdalag halad nga mo'y mamatay alang nimo. Muna ang karniro. Sa ato nga part mga igsoon, nahibaw ba yatag unsay kahulugan na yana? Christ is the lamb that was slain to save the sinners of this world. Ikaw ug ako ang angayan mamatay. Kay ikaw man ug ako ang makasasala. Apan ang imong halad nga mao si Kristo. Dawata ang iyang pagpakamatay alang nimo mo nang ginganlan siya manunubos, ginganlan siya manluluwas, kay inay nga kita'y mamatay, siya na may mamatay sa atong luna. Apan, masabta na sa mga Israelahanon, pinaagis ilang halad, di pa man kita sayo na atong pagsabot, kay huma naman si Kristo gilansang sa krus, apan sila, sawa pa sila ilansang sa krus kaniadto, unsaon man nila pagpakasabot nga, doon na di ay manluluwas nga magpakamatay, aron mabayran ang ilang sala. Gidemonstrate ka na sa Diyos, pinaagi sa mga halad sa sulod sa sanktuaryo. So that is what happened. Muna nga, atong balikon. Ang tanan nga furnitures or furnishings in the sanctuary, they signify different aspects of the acts of salvation which was done by only one Savior. O saray manluluwas. Apan ang gibuhat sa usa ka manluluwas daghan para makumplito ang kaluwasan nga iyang gihatag sa katawhan. Unas tanan, ang kahayag sa kandelarya. Naipinulungan si Ginoong Hesus, I am the light of the world. Makaambit kita sa iyang kahayag, naa na po'y gibali niya. You are the light of the world. Sa atong pag-ambit sa kahayag nga mao si Kristo, ug sa kahayag nga gikan kaniya, karon iya natang gisugo, kamo mo'y kahayag sa kalibutan. So, that is one aspect of the work of Christ. Maambit nato ang kahayag gikan kaniya. Now, adto ta sa tinapay nga walay libadura nga 12 ka buok. Naapoy pulong si Ginoong Hesus. I am the bread of life. Bisag kinsa nga makakaon kanako, dili na siya pagagutmon. Hinumdumi, siya baya mao ang giingon sa Juan 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Apan, kana nga Word, mao muna ang naglitok. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. God Himself is the Word nga musustain sa atong espirituhanon nga panginahanglan. Magpabilin ka natong espirituhanon nga kalig-on kung atong kanon ang iyang pulong nga mao ang suhito kalabot kaniya. The theme of God's Word is Jesus. The theme of the Bible is Jesus. Now, kung moadto na punta sa altar sa insinso,
ang ato kanang mga pagampo nga mosulbong paingon sa langit, nga sumala sa pinulangan ni Ginoong Hesus sa Juan 14, versikulo 6, I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father except through me. When we pray, it will always be in the name of Christ. Nakadungog mo sa mga inampuan sa mga Kristohanon karon. Kadaghan sa ilang gisulti, sa ilang pagampo, pag-abot sa tumoy, moingong gina sila, sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang uban sad mo ampo kana nila, salamat Amahan nga pinaagis imong anak nga si Jesus, makaduol kami sa imong trono. Because only one name, according to Paul in Acts 4 verse 12. Only one name, there's no other name except Jesus. Please, brethren, please, people, don't forget this. The Bible did not teach that we can use any name of any person who is identified in the Bible or who is declared by the church as a holy person. There is only one name nga magamit nato og muduo ta sa Amahan aron sa pagampo, si Jesus ra gina. Now, ato na put aside ang furniture sa holy place. Arita sa most holy place. Bismo gani sa dili pata mori sa most holy place. Balik ta sa altar sa halaran. Nahibaw ta nga ang tanang katawhan gikan pas tanaman sa Eden, sa dihang nakasala si Adan og si Iba. Didto magsugod ang hinalaray og karniro. Nganong nahibaw ta nga naanay karnirong gihalad sa panahon sa kang Adan pa o kang Iba. Kaya nahinumdo mo, pagkasala ni Adan o ni Iba, gitabunan nila ang ilang kaugalingon o mga dahon. Aron matabunan ang ilang pagkahubo nga nakabsan sa himaya sa Diyos, human sila ning disobey sa pulong sa Diyos. Because disobedience, the transgression of God's word, is sin. Apa na iningon ang Diyos, di gina ninyo pwede himuon. Ang pagtabon sa inyong sala, ang pagtabon sa inyong kahubo, ang pagpangitag paaging malhabwa kamugikan sa inyong pagsupa kanako, dili ang inyong paagi, dili ang inyong pagtagi kaanang mga dahon, ani-anay panit sa karniro. Now, kung inyong imaginon, gitaptapan ang lawas ni Adan ug ni Iba ug panit sa karniro. Usaday kahulugan. Doon na na'y karniro nga gihalad mismo sa pagkahulog ni Adan ug ni Iba sa sala. Maunang correct ang term nga gigamit ni Juan Bautista pag-declare niya kang Jesus Christ nga nagpadulong kaniya sa diyang magpabautismo na si Jesus. Behold, the Lamb of God, which was slain from the foundation of the world. Dito pa sa pagtukod sa kalibutan, doon na na'y karniro nga nagsimbolo sa kordero sa Diyos. Ang makasala, maluwas lang pinaagi sa dugo sa maong kordero. Doon na na'y kordero, doon na na'y karnirong gihalad si Adan ug si Iba, kay simbolos manluluwas nga makapasaylos ilang sala. Without the shedding of blood, there is no remission of sins. Muna nga, tanan nga mga kaliwatan, gikan kang Adan o kang Iba. Mismo ang ilang unang duha ka anak nga liwat, si Cain o si Abel, gisugin na nila, mauna na ang prescription sa Dios sa atong pagkamakasala, magdalat ag halad karniro. Munang si Abel mituman anak, apan si Cain wala mutuman. Ang iyang gusto, halad gani ako. Ako'y magbuton siya kung dalhon kaya ako may muhalad. That is wrong. If we serve God at all, it is not according to our will, according to what we can do. If we serve God at all, if we bring offering to God at all, it should be as what God have said. It's God's way, it's God's prescription. Dili ang atong kabubuton. Bisang pagikabudlayan ni Cain, ang bunga nga iyang gihalad, dili madawat sa Diyos, ang gipasidunggan sa Diyos, ang halad ni Abel. Tan-awara, ang mituman sa gisulti sa Diyos, gipatay. Sa wala magtuman, sa nagsulti sa Diyos, sa gisulti sa Diyos. Ug by the way, kung subayon ninyo ang history sa religious persecution through the years, it is always the obedient who are persecuted.
and it is always the disobedient who persecutes. That began from the first two human children, Cain and Abel. The obedient Abel was persecuted and killed by the disobedient Cain. Apa na point na ito, Mauni? Mismo dito sa halad sa mga tao sa wala pa ang sanktuaryo sa Sinai, nga gipahimo sa Dios sa katawhan sa Israel sa pagpangulo ni Moises. Gipasabot na kanila nga ang kahulugan sa maong halad nga miula sa iyang dugo, mao si Kristo nga umalabot sa dihang patyon siya didto sa Kalbaryo sa sala. So ang proseso sa pagpasaylo sa sala sa panahon sa daang tugon ingon ini, ang makasasala modalag halad. Unya ibalhin sa makasasala ang iyang halad paingon sa kordero, transferring his sin to the lamb. Unya ang maong lamb ang iyang dugo saluron kini sa breast. So, ang dugo, simbolo na mga kaigsuonan sa naula nga sala sa makasasala. Unya, dalhon kini sa breast, paingon sa sanktuaryo, o iya kining isablig dito. So, ma-imagine ninyo ang procedure nga nakita ninyo. Magdala ang makasalag halad nga mao ang kordero. Iyang i-download ang iyang sala sa diyang ikumpisal kininiya nga ang iyang kamot naas ulo sa kordero. Unya ang kordero patyon, ang dugo sa kordero nga gipatay, dawaton sa saserdote o isablig niya paingon sa sanktuaryo. So ang transferring of sin mauna from the sinner to the lamb, from the lamb to the priest nga nagcarry sa dugo, unya from the priest isablig sa sanctuary. So sa inadlaw-adlaw na hitabo na. So, ma-imagine ninyo nga mulangog baya po tingali ang baho sa sanktuaryo o sa katuig nga gipiskan sa dugo. Wow, malangog. So, there needs to be a cleansing. Now, atong padayon nun both ceremonies alike symbolize the transfer of the sin from the penitent to the sanctuary. Wow. Patriarchs and Prophets 354. Nga pa. Gikan na po ni sa Great Controversy 420. Nag-ingon diri. Important truths concerning the atonement are taught by the typical service. A substitute was accepted in the sinner's stead, but the sin was not cancelled by the blood of the victim. A means was thus provided by which it was transferred. And what is that means in which it was transferred? By the offering of the blood, the sinner acknowledged the authority of the law. Nahimo siyang makasala tungod sa iyang pagsupak sa kasuguan, the authority of the law. Na ang kabayaran kay giyatakan man niya ang kasuguan, mao ang either iyang kamatayon or mangita siyang mupuli nga mamatay kaniya. Now, he will confess his guilt in transgression and express his desire for pardon through faith in a Redeemer to come. But he was not yet released from the condemnation of the law. Great Controversy 420. Now, akong gi-describe sa inyo kaganina, ang proseso, mao nga kada adlaw nga halad. Matigom ang gipangsablig sa mga tabil sa sanktuaryo, mulang og sa kabaho. Sa yearly, as a daily service, ingon ana, gitigom, apan usa ka adlaw sa tibuok tuig, usa ka adlaw sa tibuok tuig, dunay gitawag nilag Day of Atonement. Naon sa man ang Day of Atonement? Ginganlan ka ng Day of Atonement og adlaw sa paghukom. By the way, until now, the Day of Atonement, or ginganlan sa pinulungang Hebreo og Yom Kippur, mauna ang pinaka-highlight sa usa ka tuig sa kinabuhi sa mga Hudyo. Adlaw maguna sa paghukom. Ginganlan ka nag-cleansing of the sanctuary. Nganong cleansing man? Because the sins symbolized by the blood that was been kanang gipisik sa tibuok nga sanctuaryo has been accumulated through the year. And that Day of Atonement, himuon ang cleansing
of the sanctuary. Ug ang cleansing of the sanctuary, mabasa ninyo ang Day of Atonement na ana sa Leviticus chapter 16. Ug mo na siya ang mahimong matanaw na nato karon ang kahulugan ug asa man kuaa katong sugilon nga dunay duha ka manluluwas nga gitudlo sa Adventist. Dili man Adventist nagtudlo ana, ang gisgutan man na sa Bible kalabot sa nahitabo sa Day of Atonement. Unsa may nahitabo sa Day of Atonement? Ang labing taas nga saserdote musud siya sa labing balaang dapit sa sanktuaryo. Now hinumdumi, all the other days, confined ang ministry within the courtyard, katong dunay altar, ug dunay duwang, ug diha sa holy place, katong dunay kandelarya, dunay tinapay, ug dunay insinso, apan kausa sa usa ka tuig, sudlon sa labing balaan, labing taas nga saserdote, ang labing balaang dapit, the most holy place. Diin makita ang arka sa tugon, o diin iyang bubuan sa dugo ang arka nga nagsimbolo sa adlaw sa paghukom. Na unsa may na-involve ni ini nga seremonyas. Apil ni anang pagsud dito alang sa interbensyon kon intercession sa labing taas nga saserdote. Mao ang pagpili sa duha ka buok nga kanding. Duha ka kanding. Adlaw ka na sa Day of Atonement na ha, duha ka kanding. Kung atong basahon ang Leviticus chapter 16, mga versikulo 8 paingon sa 10, mabasa nato ang unsagi seremonya nga nag-involve ni ining duha ka kanding. Akong basahon sa inyo. Exodus 16 verses 8 to 10. Listen ha. Then Aaron shall cast lots for the two goats, one for the Lord, the other for the scapegoat. Ang usa ka kanding alang sa Ginoo, alang sa Dios, ang usa alang sa scapegoat. Unsam nang scapegoat? Verse 9. And Aaron shall bring the goat on which the Lord's lot fell, and offer it as a sin offering. But the goat on which the lot fell to be the scapegoat shall be presented alive before the Lord to make atonement upon it and to let it go as the scapegoat into the wilderness. Now, hinumdumi, ang pulong atonement, pwede nimo pulihan sa pulong judgment. Sa binisaya kana nga judgment, ang tuyo gid ni ana, paghukom, pagdetermine sa nahimo ni ana. Now, mauni ang basihanan sa mga tao nga akong giingon nga lakbit ra in taon ang binasahan. Wa basahag tibuok ang explanation sa Biblia o ang explanation sa mga literature sa Seventh-day Adventist. Moingon sila nga tan-awara, duha di ay ang sin bearer sa mga Seventh-day Adventist. Usa si Jesus, usa pod ang scapegoat nga ginganlan sa biblical terminology og asasil. Asasil means scapegoat. Na unsa may function anang isa ka kanding. Ang isa ka kanding, verse 8, ako nang gibasa sa inyo, Aaron shall cast lots for the two goats, one lot for the Lord, the other for the scapegoat. Aaron shall bring the goat on which the Lord's lot fell and offer it as a sin offering. So maotoy kahulugan sa kang Kristo nga ang isa. Apa ng isa, gitungtungan lang ang iyang sala, gipatong siya ang masala sa mga tao, gipatong kaniya, unya sa diyang gipatong kaniya, gida siya nga tus kamingawan, sa layo nga dapit nga dili na gyud siya makabalik pa sa katilingban sa Israel. Scapegoat. But higala, the scapegoat is not a sin bearer. Muna'y tinuod nga explanation. Simbolo lang na kang Lucifer nga sa dihang gihukman na ang katawhan sa Dios. Apan dunay namatay sa luna sa mga midawat sa manluluwas nga mao ang sin bearer si Jesus Christ. Naanay luna. Bisan pa og humana mapasaylo ang sala sa katawhan, duna gyud gihapoy hinungdan nganong nakasala tong mga tawhana. Ug ang hinungdan nga nakasala tong mga tawhana, mao ang gisimboluhan sa scapegoat, ang asasil. Ipatong sa iya ang tanang sala sa mga tao. Bisan pag nangapasaylo na sila, apan siya may nakahinungdan nga nung nakasala sila, ipatong kaniya, ug dalhon siya sa kamingawan. Abi ninyong usay gisimboluhan ni ana. Klaro kayo.
sa Pinadayag Kapitulo 20, panahon sa pagbalik sa Ginoo, dunay usa ka libo ka tuig nga si Satanas, si Lucifer, gigapos sa talikala nga wa gyud siya nahimo. Is like the Azazel of Leviticus 16. Gipatong sa iyang sala sa tanang katawan, gipahilayo siya sa mga tao, nga wa nagi siya mahimo, di nagi siya kabalik pa sa katilingban sa Israel. Mga kahigalaan, unfortunately, we have to cut short our exposition of this subject matter. Kaduhaon taning atong paghatag ni ini nga objection. Kaya ako lang balikon, may mga katawhan nga wala kayo kasabot sa doktrina kalabot sa paghukom, nga nagpasangil, nga nag-ingon nga ang mga Adventist, dunay duha ka sin bearer. Ang Ginoo o si Lucifer. Pinaagi sa doktrina kalabot sa scapegoat. Higala, dili na among doktrina, biblical teaching na, apa na ka na'y gitudlo. Ang gitudlo ni Ana, nga dunay manlulubos, nga nagpakamatay yun sa atong luna, apa ang usapod, dunay gipatungan ang iyang ulo, kay siya mo'y hinungdan nga nung nakasala ang tanang katawhan sa kalibutan. That's the Azazel, that's the scapegoat. Tomorrow, we will continue our exposition on the process of God's judgment. We need to know it because it is crucial for our understanding so that we can give value to what God has done for us, and so that what we can understand why God will eradicate sin and the brain of sin forever. Mao na ang iyang gihimo sa scapegoat. O ginaot unta mga kahigalaan nga, inyog yung atangan ang sequel ni ining atong topic ug mas gabi kay importante ang atong mas lapad-lapad nga pagpakasabot sa plano sa Dios kalabot sa atong kaluwasan. Ayaw kalimti. Before ang Ginoo mo balik ni Resyuta, kay nag-ingon man siya sa Pinadayag 22 versikulo 12, sa labing madali ako mubalik na o ako magadala sa akong ganti ngadto sa tanang tao sumala sa ilang binuhatan, which indicates to us nga before God or before Jesus comes, there is going to be a judgment, and that judgment determines what kind of reward will Jesus bring with him. Ang reward na hibaw na ta, duhara, eternal life for the obedient, eternal death for the disobedient. But how does God give that reward? He has to have a judgment before He comes. Because the judgment is already the giving of the reward. Eternal life or eternal death. At ang ininyo ang atong sequel na ini, ugma sa gabi.